Isulti, si Jesus mitubag ang tanom nga wala itanom sa akong amahan nga atua sa langit pagaibton. Balik ko na to sa pagbasa. Matthew chapter 15 verses 12 to 13 nag-ingon, unya miingon miduol kaniya ang mga tinun-an og miingon, nasayod ka ba nga naglagot ang mga Parisiyo tungod sa imong gisulti? Verse 13, si Jesus mitubag ang tanang tanom nga wala itanom sa akong amahan nga atua sa langit pagaibton. Magampo ta Ginoong Dios nga labing gamhanan. Daghang salamat sa mga pulong nga among madungog karon. Og himoa o Dios nga makadawat gayud kami sa mga pagtudlo, sa mga pagbadlong. Salamat o Dios nga ang among mga kasing-kasing tudloan gayud nimo. Nga bisan sakit ang mga pagtudlo ug mga pagbadlong, malipayon gihapon kami nga mag-angkon ni ana tungod kay kana man ang ikaayo diri kanamo o Dios. Salamat sa matag usa og masiguro gayud namo o Dios nga ang among mga pagkinabuhi mahaom sa unsay gisulti sa imong mga pulong sa diha nga masabtan namo ni og ayo og tabangan minimo sa imong balang espiritu ug hatagag kasing-kasing nga matinumanon niini. Salamat sa kagabion, mao ni ang among mga pagampo, pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Dili ang tanan nga makadungog sa mga pagtudlo magmalipayon. Mao nay ato ang uluhan sa pagtuon karon. Dili ang tanan nga makadungog, makadawat sa mga pagtudlo magmalipayon. Ang atong gibasa karon Bisaya man ako adiri no. So, ang King James lang diha, English no. Ang atong gibasa karon nagisgot kini kabahin sa pagtulunan sa mga Parisiyo, mga religious leaders nga may tungod sa kining relihiyoso kaayo nga mga practices nga maoy nagtuis sa tinuod nga mga kasuguan sa Dios. Relihiyoso kaayo nga mga pagtudlo, pamalaod lang sa relihiyon, pamalaod ra sa tawo, og dili mga pagtudlo, dili pamalaod sa Dios. Nagisgot kini kabahin sa mga pagkaon nila ba nga wala nang hinaw ditso rag pangaon. Unya aron masabtan nato ni og ayo atong basahon gikan sa verse 1 abot sa verse 9. Ningon diha nga may pipila ka mga Parisiyo o mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem, miduol kang Hesus nangutana kaniya, anong naglapas man ang imong mga tinun-an sa pagtulunan nga gipasunod kanato sa atong mga katigulangan. Dili sila manghunaw sa hustong paagi sa dili pa sila mangaon. Si Hesus mitubag, nganong naglapas man usab kamo sa sugo sa Dios nga mao hinuoy inyong gisunod ang inyong kaugalingong pagtulunan. So kasagaran mga igsoon, makaplagan ta sa adlaw sa panimbahon. Pero ang pangutana, kinsa may atong gisunod? Ang pagtulunan ba sa Dios or ato ra gihapon nga mga gusto sa kinabuhi? Gadagan kayo mga Kristohanon makapasigarbo kinagrabihan. Pero sa pagkatinuod lang, wala na nato na exercise na ikinabuhi ang mga pagtudlo sa tong Ginoo kay ang ato ra lagi nga gusto maoy ato nga gipatuman sa atong pagkinabuhi. So giingnan sila ni Lord dire sa verse 7. Ningon si Lord sa verse 7, mga tigpakaron ingnon. Insulto kayo nino. Tungod kay kining mga Parisiyo sila man ang
salamin sila ang makita sa mga tao nga dapat ilang sundon o ilang sundogon. Pero giingnan sila ni Lord, mga tigpakaron ingnon. Husto gayod ang giingon sa Dios pinaagi kang Elias or Isaias, mahitungod kaninyo kini mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Layo kayo ang kasing-kasing. Pareha man ni kanang nindot kayo kag tingog mo kanta. Pero ang imong kasing-kasing layo kayo sa Ginoo sa may kapuslanan. Verse 9, walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako. Kay ang ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios mga sugo nga hinimo lamang sa tawo. Niyon sa si Lord, walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako. Kay ang ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ginama ra sa tawo. Sa dakong relihiyon, doon na sila tulo ka buok gisunod. Unsa man na, kanang gitawag og magisterium, tradisyon, og ang Biblia. Muna nga kung imo ng tun-an, nagsumpaki ng tulo. Ningon diha sa magisterium nga dunay purgatorio, ningon ang Biblia, langit ra og impierno. So, gibadlong sila sa Ginoo. Kini nga mga religious leader. In fact, niining mga panahon na ang relihiyosong mga buhat, pangwarta na lang. Pangwarta na lang kung tun-an gyud na og ayo. So, gibadlong sila sa Ginoo. Unya ang iyang gisulti ningon siya, oy, mga tagpakaron ingnon, hustog yun ang giingon ni Prophet Isaias ninyo. Ang inyong mga gabil nagpasidungog sa Dios apan ang inyong kasing-kasing layo sa Dios. Tungod kay ang inyong gitudlo ingon nga daw balaod sa Dios ginama ra og tawo. Human niining maong hitabua nalinaw-linaw na og gamay. Tanawang verse 10. Unya gipaduol ni Jesus gipaduol ni Jesus ang mga tawo ngadto kaniya og miingon siya kaniya, pamati kamo og sabtan ninyo kini. Verse 11. Dili ang magsulod sa baba sa tawo ang makahugaw kaniya, kundili ang mugula sa iyang baba. Ang problema kay mga Hudyo man mga Parisiyo man ang uban niadtong mga kinini ang iyang hingalag mga tigpakaron ingnon. Unya, kung imong basahon ang Leviticus chapter 11, naa didto ang tanang hugaw nga kaunon. Munang pag-ingon sa Ginoo nga dili ang nagsulod sa baba mo'y makapahugaw kadtong nagagula, ila dayong gisabot nga, uy, hintil ni, makasasala ning tawhana, supakiro nis balaod sa Dios. Wala sila makasabot. Nga ang tinuod lang gyud ang makahugaw gyud sa kinabuhi sa tawo kanang magula sa iyang baba. Kaya nga naman, hugaw na nadaan sa sulod. Munang mamalikas, munang mudaot sa uban, munang mang-lockdown sa uban. Sa verse 12, tanawa ra gud ni. Ingon ang verse 12. Unya miduol kaniya ang mga tinun-an og mingon, nasayod ka ba nga naglagot ang mga Pariseo tungod sa imong gisulti? Basahon na to dire. Then came his disciples, niduol niya ang mga tinunan, and said unto him, knowest thou that the Pharisees were offended after they heard this saying? Oh, Lord, excuse me, Lord. Wa ba ka kabalo, Lord, nga katong mga Pariseo Ginoo, naglagot og ayo sa ilang nadungog diha nimo? Now, nakaibaw ba mo mga igsoon nga dili tanang mudong sa simbahan malipayon inig uli? Doon ay mga taong mudong og simbahan pero inig uli, ako na po'y giigo. Mga Pariseo ba? Nga makadungog og sakit, makadungog og koreksyon, pag naigo sa wale,
gauli nga, grabe, may paywa ko ni Simba na biktima na noon kong pastor. So dili tanan nagmalipayon nga nagdawat sa mga pagtudlo. Og dili lang kay niining panahon na nahitabo ni dito ra sa panahon ni Jesus, kundili nahitabo usab ni og kanunay paning mahitabo sa atong panahon karon. Hinumdumi ni nga pait ang palya pero ikaayo sa imong lawas kung imong kaunon. Kung bata pa ta, paimnon tag paracetamol nga tamis. Pero kung matured na ka, pait. Natural ng bata nga di gyud na mo inom man ang tambala kay pait man gyud. Munang butangan og patamis. Pero kung matured na, sirap gyapon nga tamis yang imnon murag matured nag edad og itsura bata pagbuot. Ingon niya na. So, sakit ang pulong, ang correction, ang pagtudlo tungod kay kasagaran ang dili nimo ganahan mao man poy ikaayo nimo. Ang nakapasakit nimo mao man ay ikaayo sa imuha. But sa kadaghanang magwalali karon, mag-alanganin na silang mubuhi sa maong mga pulong. Nganuman, basig masakitan niya ni si milyones sa akong iwali, gihatagan ra ba kog sapatos ani? Basig masakitan unya ni si ara sa akong giwali, maora ba gyud ni gadonate sa yuta nga tukuran sa church? So dili na lang ni isulti. Magbantay, maglikay. So magwali na lang og katunga nga kamatuoran. Dili na hinganlan og unsa gining mga salaa, unsa gining mga problemahan ni kay maigo niya ni si Sister Cecil. Maigo niya ni si Igsoong Lydia. Basin unyag ma-offend ni. So, ingon dayon ang mga tinunan, Lord, wa ba ka kabalo nga ang mga Pariseo na insulto og ayo, nasakitan og ayo, na headshot sa imong wali, sa imong gisulti? O sa may tubag ni Lord? In verse 13, tanawag unsay tubag ni Lord sa verse 13. But he answered and said, muna tubag ni Lord, every plant which my Father in heaven or which my heavenly Father had not planted shall be rooted up. Ingon siya, pasagdi. Isultira ng pulong. Kay kung tinanom na sa Diyos, bisag maigo na sa wali, malipay hinuuna kay naigo. Pero pagdili na iyas Ginoo, karong tuigan na lang na, sunod tuig, di na. Ato naman na shop sa motor, mag-standby. Ato na lang na dito sa damahan. Ato na lang sa basketbulan, magpuyo. Ingon si Lord, pasagdi. Nganuman, tungod kay sama aning mga Pariseo, sila ang kunuhay magtutudlo, kunuhay magtatambag, sila ang mag-correct. Pero karon nga sila'y gikoreksyonan, na nga offend, nasakitan, na nga insulto. En gakabalaka po ang uban, Pastor, bagura ba ninako siyang gidala og simba? Giigo po dahil ni mugwali. Walihan, unta ito ni mo, gugma ba? Manalangin. Kwarta. Kabalo mo, kung ang simbahan, kwarta, maiwali kanunay daghang manimba. Pero sulayay, wali ang simbahan o pagkabalaan. Di ba mahitabo ning dili tinanom nga ibton gyud? Kabalo mo pag moadto mo magtanom mo og
humay, magtanom mo og mga maayong tanom, kamatis, unsa pa na diha? Inigbalik nimo pila ka semana may nanubong sagbot. Sigurado gyud kung wa nimo gitanom tong sagbot. Pagbalik ba nimo dito sa imong tamnanan, imo bang pangibton tong imong tinanom nga kamatis or ang sagbot? Ang sagbot gayod may imong pangibton kay wala nimo to gitanom. Susama ni ani ningo silod sagdi lang. Ma-offend ang ma-offend. Tungod kay sila nga nagdawat sa mga pagtudlo ilang gikasakit, nagpasabot lamang nga dili ni sila tanom sa amahan, ibtunono ni. Ingon si Lord sagdi. Ingon siya, niyon sa niya, every plant which my heavenly Father had not planted shall be rooted up. Ibton gyud ni kay dili di ani iyahang nga tanom. Kanang nasi mong tapad uyuga sa di pa na mahinanok, inasigurado lagi kang tanom ka sa Ginoo. Imasin og nag-uban ta direg panagsimba. Pero kada nimo anhi, naguol na ka, nigahi nimo kasing-kasing, nagdumot na ka, unya nagampo na ka, Lord, kanus-a pa man nimo ilisan ni among pastor. Ilisi mig pastor Lord nga kanang magwali murag DJ. Nga comforting kayong musturya. Napay music nga inigstorya, pahinayan, dayong inighunog storya, pakusgan, ay background music. But I tell you, kinahanglan kita nga makasabot og ayo tungod kay ang hinungdan nga nung dili gyud ta nagauswag, dili gyud ta naghimong mabungahos kinabuhi, kining dili ta malipayong nagdawat sa mga pagtudlo. Hello? Ngano man ni si mama sige rang gaisog. Ngano man ni si papa sige nga isog. Sultihan ka nako kung dili na sila mag-isog, wala na sila pakialam sa imong future. Munang magsige na kung ka, bantay ka, ayaw ka, pagtarong yun, pagtarong. Pero sakit na para nato. Ma-offend ta. Dili ta ganahan. So, sakto kaayo, moadto ta mga igsoon sa dire sa 2 Timothy chapter 4. 2 Timothy chapter 4 verse 1 to 5. Dunay panambagon si Apostol Pablo ngadto sa batan-ong tagdumala sa simbahan. Nga mao si Timothy kinsa iyang anak sa pagtuo na disciple niya. Tanawang verse 1. 2 Timothy chapter 4 verse 1 nag-ingon sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus nga maoy maghukom sa tanang tawo, buhi o patay. Tungod kay mobalik man siya aron paghari, awhagon ko ikaw. Verse 2, pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod. Sabi sa English ningo dia, preach the word, be instant in season and out of season. Munang tanang panahon, it means tang ulan, tang init, kaluya, kadasig, kabugnaw. Dili man ni pwede ang mga magwalali mo ingon, di sa kumuwali ron kay bugnaw man ko. Di sa kumuwali ron kay nasakitan man ko. Season and out of season. Ipawali gyud kanunay. Why? Ningon siya, reprove, rebuke, exhort with all long suffering of and doctrine. Ningon siya nga tudloi pagbadlong uban. Ningon siya, ano siya, daniha, badlunga, dasiga og tudloi. Sa imong pagdasig, sa imong pagbadlong, sa imong pagtudlo, unsay gikinahanglan, unsay sumpay, uban sa pailob. Uban sa pailob.
Kinanglang na kay pailog, nga naman, dili, usa ka, sulti nimo, mutuo dayon na. Musunod dayon. Ngano ka hanggi kinahanglan man gyud? Nga magtudlo gyud ka kanunay. Kay niingon ang verse 3, tanawa, verse 3, dungan tagbasa. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lust shall they heap to themselves teachers having itching ears. Ningon diya kay moabot unya ang panahon nga dili na sila ganahang mamati sa kamatuoran. Muna usahay maglagyoon ta. Kay magsigit ag uban, magsige kuyog sa kabantay mo, magsimuguyog sa inyong ginikanan kini si mama, yaw-yawan yung kayo. Pagbulag mo kus katuig, langyaw. Di ba mingawon ka, maghilak yung ka, ma, kumusta man ka, ma? Sahay bulagon. Mingawon yung ka. Nga naman, sakit man yun ang kamatuoran. Grabe na. Sakit yun kayo na. Kisa ninyo dire nakasulay og sakit og ngipon, patuluag, panyawan. Malipay ka? Ngayon mong tanaw sa doktor, dautan yung kayo ka, dok. Kay imo yung putlo na kung tiil. Kaya waka kasabot nga kung dili niya putlo ni mong tiil, mamatay ka. Tapos magkayog sugar. Nalata na magsugod, malata, tibok na mong lawas, suputlon. Mura kag tanom, nga ano kung putlon, ning akong sanga, proningan aron mas mulabong o mubungag daghan. So dili na to masabtan ang mga pagtudlo. Muing oratag, sakita po ni kayo, dili man ni siya pwedeng magwalig hinay-hinay. Kanabang wali ba nga, ang Ginoo na ang mga igsuon, atong dadon ang panaghinigugmaay. Housemates, matulog na kayo. Ano man siyang muram ni kanunay magsagit, magwali? Ano man siyang kanunay murag suko? Nya ako jud lang gitarget anak. Bahala na lang gyud kag maigo gyud kag maguol na lang gyud ka. Basta kay iwali ra gyud nako ang pulong sa Ginoo. Ngano daw? Kay ingon ang verse 3, moabot ang panahon nga mga tawo dili na mamati sa kamatuoran. Dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Unsay sumpay? Ang ila na hinuong gusto, mao ang ilang sundon. Og magtawag sila daghang mga magtutudlo og nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili gyud ka gustong badlongon. Mo jud na nature sa tao. Di ta gustong ikorekta. Mo jud na nature. So mangita na lang tag kining mutsulti nato nga pinalami kanunay. Imagine ra ko ng mga content creator, bisag binastos na ng uban, sigihon gyud ni magsunod ala paminaw na lang gyud. Then ang mga kamatuoran wala nay pagpaminaw, wala nay panahon. So sama kaniya to. Sa panahon ni Jesus, ingon siya, Lord, nasuko na ba sila sa imong gisulti? Ingon siya, Lord, pasagdi. And pastor, nga nung giwali man to nimo, pasagdi. Kay moabuto niya ang panahon nga dili mamati. In other words, samtang init pa ang puthaw, bunalig yun na sa maso. Kay moabot ang panahon, mabugnaw, bisag-saw ni mo bunal, di na yun na, mapurma ang suwab, ana. Di na yun na, mahimong sundang. Ningon na ang Bible, mabot ang panahon, dili na sila mamati. Verse 4. Padayon sa verse 4. Dili na sila mamati sa kamatuoran, kundili sa mga tumo-tumo nga mga sugilanon. Kabalo ba mo? Lami kayong pamation ng mga komedyas tubaan. Tumo-tumo nga sugilanon, it means chismis, libak. Dili tinuod pero lami kayong paminawon. Musumpay pag gani ka, mo ba? Bitaw, may lara po siyang dagway. Dagway ra gibasihan. Padayonon na nato. So dili na sila mamati sa kamatuoran kun dili sa mga tumo-tumo
nga mga sugilanon. Apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon. Antusa ang mga kasakitan, buhata ang katungdanan sa usa ka magwalali sa maayong balita ug tumana ang imong buluhaton ingon nga sulugoon sa Dios. So mo ni ang panambago ni Paul. Maminaw sila or dili, isulti ra gyud na, pagbuhat ra gyud. Ngano magtuon pa mambugog ampo aning ug tuon magsigi og ampo nga nigwalin ako di man puni mo dawat. Inigwalin ako mga guol mo puni. Sulayan na to nigwali og puro panalangin be. Magwali tag puro panalangin dire awas ni nga church. Hello? Puro kadagaya. Mga tumo-tumo na kabalo ba mo daghan yung mutuo ana? Daghang mutuo ana mga tumo-tumo ginama-gama ba nga storya. Ingnon ra gani ka pangita og bagol nga limay mata. Madasmagan kag bas di ka maunsa maguba ang bas. Tumo-tumo ba? Diba? Daghan na kayo ana. Kanang mga ginama sa kanang na mga content sa mga vlogger, di man na mga tinuod. Tumo-tumo na mga ginama scripted. Nya mao na atong ganahan nga sundon. No? Tanan nga content imong gisunod. Pero basta na gani verse nga gi-share sa Bible, why basa-basa dito gi-share sa Facebook. Dito rag slide ana rem. Di jud mabasa. Di na ganahas kamatuoran. Dili na mamatis kamatuoran og niabot na gyud ni karon kay di na ganahang muukab og Bible sige rang gagunit og cellphone. Niabot na ni. Now, dunay naminaw sa mga pagtudlo, dunay namati sa mga kamatuoran nga imbis nga malipay sila kay natudluan, nabadlungan, ang ilan na hinuon, gibati sila kalagot, unya buot na nilang pahilomon ang nagsulti. Atong basahon na sa Acts chapter 7. Acts chapter 7, verse 57. Acts chapter 7, verse 57. Siguro na lang nakugbasa sa 54, aron ta makasabot. Kabahin sa pagkamatay ni Esteban. Acts chapter 7, verse 54 niingon, human mabati sa mga sakop sa labang hukmanan si Esteban, nangasuko sila pag-ayo og nagpangagot sa ilang kapungot kaniya. Tanawar ko na eh. Ako, sa tinuod lang ni Diyo ko, ganahang na taong mag-uol na ko. Nya kining mahimutang magwalali kay dumtan man gyud ka, labi nag maigo. Musuko man gyud. Ningon ang Bible nga human nila nadungog ang gisulti ang wali ni Esteban. Nagkagot sila sa ilang mga ngipon sa kasuko. Verse 55, apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. 36, miingon siya tan-awa, nakita ko ang langit nga naabli og ang anak sa tawo nga nagtindog sa tuo sa Dios. Muni ang gisulti ni Esteban og ang gisulti ni Esteban kamatuoran kitang tanan. Kamatuoran. Batanawa, nalipay ba sila sa kamatuoran nga ilang nadungog? Tanawang next verse. Tanawang next verse. Niyon sa diha, nalipay ba sila sa verse 57? Tanawa diha. And they cried out with a loud voice and stopped their ears and ran upon him with one accord. Ala, tanawa ha? Ningon diha nga, apan naninggit sila og nanampong sa ilang mga dalunggan og nanagan silang tanan paghasmag kaniya. Imagine ra go ng mga iro nga mukalit og dasmag. Nya
Isog kayo. Uman sila makadungog sa kamatuoran ni unsa? Nanyagit sila. Unya nanampong sa ilang dunggan. Di ba? Kamu mga anak, malipay mo, sige magyaw-yaw sa inyong ginikanan. Pero nagtuo mo nga bakak ng ilahang gipangsulti. Diya sila nag-agay mo ng sige nilang balik-balikon sa atua. Sakit ang kamatuoran, walay lami paminawon. Kanang matulog ka magabi Nya, launa nas kadlawon nay hubugon nga moage. Muhunong dapit sa imong gikatulugan. Sa imong balay niya, pauwangon pag yun ang motor. Malipay ka? Dili. Mura po og ingana ang kamatuoran. Sa panahon nga isulti ang pulong sa Dios, ilabi na og ang magwali, ingani og tingog. Di ka maong muminor. Sige rang kasagit, gawali, mura kag... Suko kayo. So nanampong sila silang dalunggan, unya, dungan sila hasmag. Tabangan nila og kulata, gitabangan nila. Grabe, gikunis-kunis yun nila si Stephen. Ningon dia, they cried out with a loud voice and stopped their ears. Bro, lagot yung kayo sila. Hello? Mura ra taog, okay ra ba nga nawali, pero pag naigo ka, mura nag... Dire, klaro ba? Pero galagot na gyud ka. Galagot na ka. In verse 58, unya giguyod nila siya ngadto sa gawas sa syudad o gibato. Gipatay gyud nila. O gibutang sa mga saksi ang ilang mga kupo sa tiilan sa batanon nga ginganlag sa ulo og samtang gibato nila si Esteban. Nagampo siya. Ginoong Hesus dawata ang akong espiritu. Sa verse 60, unya miluod siya og mituaw Ginoo, ayaw sila pakasada sa ilang gibuhat. Tapos niya gisulti kini namatay siya. Dili basta-basta po ning magwalali ka. Kay wa baya kay sala igor ka ni sulti ikaw mo'y dumtan. Igor gyud kang nagsulti. Di pastor kay suko manggug kang magwali. Oh, grabe man kaayo ang mensahe. Unsa man ako di ay, wala ra emosyon na ini. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, nga kato mga tapulan dili napakanon. Amen. Yung mga igsuon, gusto ra ta. Unsa man nato? Si Esteban patay gyud. Namatay gyud si Esteban. Unsa to? Pagkadungog nila, suko kayo sila sa verse 20, sa verse 57, ningon nga nanyagit sila, nanampong sa ilang mga dunggan niya, gitabangan nila hasmag si Esteban. Nga naman to? Nasuko sila sa mga kamatuoran nga ilang mga nadungog. Insultian kanako kining mga kamatuoran, sakit gyud ni mga igsoon. Pero ang piki nga higala, magsulti na siya, kanunay ulog-ulog, kanunay murag makapadasig og ayo. Pero tanawa ang panultihon 27 verse 6. Proverbs chapter 27 verse 6. Sa inyong mga Bible tanawa, panultihon 27 versikulo 6 nag-ingon, maayo ang tuyo sa usa ka tawo, usa ka higala, bisan nakapasakit siya kanimo. Apan pagbantay sa halok sa kaaway. Lami kining kiss, no? First time na akong nakakiss good sa ako nga wife. Sa una ba? Kaning nakaila ta Ginoo pero waay kahadlok sa Ginoo. First time na akong nakakiss ko. Lipay kay ko. Lami dahil ng kiss, no? Or lipay kay kinalipayan. Ningon ang Proverbs
pagbantay sa halok sa kaaway. Kaya kung maghisgot gani ka og kiss, it means gilove ka, gicare ka, giampingan ka, bililhon kayo kaniya, lawom, lapad, bugat ang iyang pagbati para nimo. Pero niingon ang Proverbs, pagbantay anak nga kiss. Faithful are the wounds of a friend. Diri sa King James, ningon siya, faithful are the wounds of the friends. Ikaayo gyud ang samad nga gihimo sa imong higala diha nimo. Sa tinuod nimo nga higala, musamad gyud na siya nimo, koreksyonan yugana, badlongon yugana, ingnon yugana, di gyud na mao. But unsa iyang sumpay, ningon siya, but the kisses of the enemy are deceitful. Apan pagbantay sa halok, tungod kay limbong na. Mauna nga akong maminaw tagwali. Pag nangaigo ta, dawata na mga igsuon. Kay bisan nakapasakit na o nakasamad na sa imuha, kana nga samad, hinimo na sa tinuod nimong higala nga tuwa sa langit. Nga mao ang Diyos kay siya'y tag-iya sa pulong nga musamad. Ingon ang Hebrewanon 4:12. Hebrewanon 4:12. Ang pulong sa Diyos hait pas espadang duhay sulab. Mo na nga sadyang maigo ka sa tikba. Pag naigo ka sa pulong sa Ginoo, samad gyud. Sakit gyud, pero ningon ang Proverbs nga 27 verse unsa to? Verse 6. Proverbs verse chapter 27 verse 6 ningon nga ang samad nga nakahimo na ang nagsamad nimo, ang higala nga nisulti nimo nga nasakitan ka, ikaayo sa imuha. Amen. Mo nang pagmugdong gani kag simbahan, sana maigo gyud ko ron. Ako na po'y target ron. Kag mo ani kag simbahan og di ka maigo, wa kay labot. Amen. Ang Juan 13 nag-ingon si Lord, nahinlo na kamo tungod sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Ningon si Pedro, Lord, ayaw ra ko gugasi, Lord. Ayaw ra ko gugasi. Ingon si Lord, kundi ka na ako mahugasan, wa kay labot. So unsa man ang pulong? Tubig. Kaya ningon man si Lord, nahinlo kamo, puwi naagis pulong nga akong gisulti. Ang Hebrew 4:12 ningon, nga ang pulong hait pas espadang doy sulab. So kung dili ka mahit, kung di ka masamaran sa maong mga pulong, wa na impact nimo ang pagpaminaw sa wali. Nga na raman dyan na siyang wali. Ay, familiar na dyan kayo na siyang wali. Wala na impact sa imo, wa na samad, wala na kay gibati nga lami ato nga pulong, badlungan gyud ko karon, natudluan gyud ko karon. Kung wala na nimo, makapangutana na kagtanom ba ko nimo, Lord? Imuha ba ko, Lord? Tanom ba ko nimo, Ginoo? Now, aron mas makasabot tag-ayo mga igsoon ato ning palamnan. Ningon siya pagbantay sa halok sa kaaway. Paminaw. Kung moduol gani kag church o Ginoo na hisgutan, sigurado gyud na nga masakitan ka. Pero katong nanuroy nga nagdeal nimo og product, katong nanuroy nga ingnon ka invest ani ma'am kay ang imong 2,000 inighuman sa usa ka semana mahimong 20,000. Lami kay na silang manulte. Muna ningon si Lord, pagbantay sa halok sa kaaway. Sakit man bitaw? Nakita ra ba gyud mga igsoon, kabalo mo? Kusog kayo tang tawag na, pasipad-an na to. Kusog kayo tang maghimog mga butang nga ikadaot sa tong lawas.
Pero pag nagdaot kag, ma-hospital kag, singkasingkahan kag doktor o nurse, masuko ka. Tinuod man bitaw po ng singkahan ka. Kaya rong magmatngon na ka, di nagyug ko, ganahan magkasakit, kay gasto na kaayo, kahapoy pag yun kayong lawas, singkahan patas doktor. Oh, di ba? Magmatngon na gyud ka. Ingon siya ang tinuod nga igala mo, samad nimo, makapasakit sila. Pero giingnan sad ka pagbantay sa halok sa kaaway. Hello? Tanawa na nanguyab nimo, sweet kayong musulte. So dito kaniya maminaw. Di ka maminaw sa imong ginikanan nga nag-ingon, ayaw gyud pasagad. Ayaw gyud. Di ba? Di ba, Virgin? Ayaw gyud pasagad. Limpyoso. Ano, limpyoso inyong apelyido day? Ha? Ha? Middle name? Oh. Ayaw yun. Dapat manglimpyo yun. Napa mo? Bantay yun sa kisa kaaway. Lingla. Pasaligan kag taman. Ayun kabalo ba mong bisag mga alagad sa Ginoo ma-scam gihapon? Ako maglisod man jud kag scam nako. Kay unsa may akong i-invest? Ugay ko ipalit og simento aron hiluna ako sa kwarto. Sa may akong invest. Magbantay gid ka. Kay bisan mga alagad sa Ginoo, dali kayong mailad. Hello? Ana mo diang na mga magtunol-tunol di og saging, sir, palitan ni sir, 100 ra ni sir. Kaya ron makapalit tampo ko pamahaw, sir. Dos na sa hapon, mapadyo ko'y pamahaw. So ikaw, maluluyon, magkakaanak ko, kas Ginoo, palit ka. Nikuha na po siya laing saging dito, suroy na po, ningon na po, ato na po lain. Ma'am, padyo ko'y pamahaw, ma'am, last stress na gyud. 100 na lang ni ma'am. Di, maluluyon po, kay Christian, kaya po. Palit na po. Nadato. Lupig pag sweldos, kapitas, barko. Gikag buntag ko na sila. Sige, palitan na ma'am. Karong na ako ipamahaw. Maluluyon kayo ng mga Kristohanon. Daling mailad. Oy, naa pa mo? Nya usahay tungod sa itong kaluoy. Bisagwa na ito, gikinahanglan na ito na lang yung paliton. Magbantay. Maka-offend yun, masakitan yun ka sa isulti sa tawong nagpakabana nimo. Masakitan lagi ka. Pero kana mga tawong naaray giapas sa imuha, sweet kay nang musulti ining makuha na nila, talitdan gyud ka. Mura na kag nya magmaoy na dayon ka, ay pag-ibig. Gidangat nimo. Now listen to this. Dunay usa ka propeta sa Biblia, ang iyang pangalan si Amos. Paminaw mo. Sa mga estudyante nako, paminaw mo kayo ani. Ang iyang pangalan si Amos. Kini si Amos, kung imong tun-an og ayo ang iyang batasan, high pitch kanunay. Dili siya kamaong mustoryag am-am. Sa mua alam-alam. Kanang storya nga hinay-hinay. Maldito kayo ning mustorya, sharp kayo. Hait kayo siyang mustorya, diretso kayo. Why lipod-lipod, why break-break. Tamaan ang matangmaan, dugmok ang madugmok, guba ang guba. Basta kay mustorya gani siya. And kini si Amos, pag muwali siya, walay introduction. Di gini siya, mga igsoon, may buntag. Pagtingog, ane, moingon dayon, kamo! Nagsigaran yung mata! Nadi nga na. And doon na yung mga pangutana, Pastor, wait sa, di ba kini si Amos?
Alagad man ni sa Diyos, pero nga nang maldito ni kayo. Tanawar ako ni si Amos, tao nga grabe kasuko. Suko kanunay, nag-istorya siya. Suko kanunay. Dito sa Mua, na ay town nga ang pangalan sa town, Dawin. Dawin ang pangalan sa municipality. Unya kung mustorya sila, sweet kaayo nga gabawod. Dungga, bunti karon. Pero nadunggapan na ka. Paghinay sa imong istorya doy, kay dili na ka maugmaan. Hinay ra kay istorya. Dili ing anak ni Amos. Si Amos, high pitch, taas kayog tingog, mairita kang maminaw, magstorya pa lang siya, samot na gyud. Sa diyang gitawag siya sa Dios nga muwali ngadto sa north. Tanang tawo nga makadungog nga magwali ni Amos, maglagot gyud sila ni Amos. Muingon gyud silang alagad ba nis Ginoo? Nga kung mostorya, wa may prino, prangka man kayo, bugha man taane. Guba gyud. Pag musulti si Amos, guba ang guba. Guba ang maguba, ibot ang maibot, bungkag ang mabungkag, ligsan ang maligsan, banggaan ang mabanggaan. Naglibog ang mga tao, nga ano man ni si Amos nga mao manggigipilis Ginoo, di ba na ita pwedeng mo pili o kanang lami kayong manulti, hinahon kayong manulti, am kayong masulti, alam-alaman yung kag-ayo. Nga ano man ni si Amos? Now listen to this. Dunay mga tinawag ang Dios nga kain gayo manulti. Pero sama kang Amos, gitawag sa Dios nga harsh. Sunos Bisaya. Grabe kayo mo storya. Munang inigwali ni Amos, wagyoy ganahan niya. Now listen. Kini si Amos, paminaw ha? Taga Southern Kingdom siya, taga Judah. Gikuha siya sa Ginoo dito o gipaadto sa Northern Kingdom, Israel. O dito siya gipawali. Unya kung si Amos mo istorya tanan masuko. Ay mo na pangutana. Ngano man nga nagkinahanglan mangyod si Lord magtawag og tagalain nga gingharian aron muwali sa gingharian sa north. Nga pwede man siya magtawag og mga prophet sa north, pareha nilang Hosea. Ano mong gikan sa south? Unya ang gipili pag yun niya kining tawong mustoryang gakasuko. And then ang tubag mauni tungod kay ang Northern Kingdom kasagaran nila nga mga propeta magsulti sa unsay ganahang madungog sa mga tao. Dili sila muwalig mga pagbadlong. Kaya nga naman, gibayran sila sa hari. Aron maghimong manulti og mga nindot nga paminawon. Magmadaugon sa kasagira, O King. Mabuhi kag dugay, tumban mo ang imong mga kaaway, o mahal nga hari. Ingana sila, gisweldoan sila. Ingon sila, no, di ko dire. Ari ko sa south, Amos, dire. Biyain ang imong mga karnero, biyain ang imong business. Lord, manong ako man. Di ira bagyo ko mapugngan, baka ko mo storya, Lord, wala pa ka break. Ingon sila, no, mao gani. Dali. So gitawag niya si Amos. And then, ang ikaduhang rason nganong si Amos gitawag nga isog siya kaayo? Because gahi na kaayo ang north. Gahi na kayong pasabton sa gugma sa Ginoo. Magreklamo pa ta nganong isog maning among pastor?
Pila na kabuok, gasugod din nga ministry. Reklamo na lang mo ni Lord. Lord, mano mangiisog niya among pastor? Basin di ay og ang Lourdes, gahi kayo. Wata kabaluan na. Yung dali Amos, dali. Pag abot ni Amos, kining iyang wale, grabe man yun. So, suko gyud sila ang tanang naminaw ni Amos, suko pati ang mga pare. Kay sa Northern Kingdom ani nga time kasagaran ang mga propeta binayran sa hari. Og ang mga pare nahimong mga pare sa hari. Dili pare sa Dios. Mo nang compromise sila, pangwarta ang ilaha. Kini nga mga pare nga gisgutan dire. Mga Hudiyo. Atong basahon og dinhi siguro na tamahuman. Ingon ang Amos chapter 7 verse 10 to 17. Amos chapter 7 verse 10 to 17. Tanawa, verse 10. Unya si Amasayas ang pari sa Bethel. Mitaho siya kang Jeroboam nga king sa Israel. Sa iyang gisulti, si Amos naglaraw sa pagpatay kanimo taliwala sa katawhan sa Israel. Iyang gibutang-butangan si Amos. Ngano man, tungod kay diretso gyud Amos nga nagwali nga kini nga nasod, kini nga hari patay ni sa umabot. Hukman ni sa Dios. Muning nisumbong dayon ang pare nga si Amasayas ngadto sa hari og niingon, "Hoy, mahal nga hari, si Amos propeta nga gikan sa Juda, nagplano nga patyon ka." Mao nga niingon diha ang iyang ang iyang mga pakigpulong makabungkag sa nasod. Tanawar ko ni kining kamatuuran maghimog kaguliyang. Di ba? Puro man ta nakahiusa man ta dihiri mahal nga ari, ang gusto nimong madungog, mo ray madungog nimo, madungog sa mga katawhan. Ngano man ning di amay gawali diri nga dunay moabot nga dakong katalagman, mga matay ang mga katawhan. Ang iyang pinulungan, ang iyang gisulti makabungkag sa atong nasod. Usahay kining magsulti sa kamatuoran, tinuod gyud bitaw nga maghatag og kaguliyang. Nagpaingon ka sa simbahan nga makasasala ka, malinawon. Pagkadungog nimo suwali, nagkaguliyang na imong gibati. Nganong gibadlo, nganong ako mo dyan iko. Naminaw pa ta, amen? Sa verse 11, iyang gisumbong si Amos ngadto sa hari. Verse 11, mao kini ang iyang giingon, si Jeroboam mamatay sa gubat ug mabihag ang katawhan sa Israel. Actually, ang gisulti ni Amos, gikan sa Diyos, dili ka Amos. Pero walay ingon ani nga madungog sa Northern Kingdom kay ang magwalali sa Northern Kingdom, puro rin prosperity preacher. Magwali rag kalinaw, magwali rag paglambo, magwali rag kalipay, magwali rag kadato, magwali rag pag-uswag, magwali rag, wala gyud pagpamadlong. Mo nang pag-abot ni Amos, nakuyawan sila tanan. Ngano man siya? Naminaw pa ta? So, ningon ang verse 12, og si Amasayas, mingon kang Amos, igo na, iyang gibadlong si Amos. Gipahunong niya si Amos sa pagwali ni ining Northern Kingdom. Yang ginan, igo na, propeta. Balik ngadtos Dumagite. Dumagite, man yung pastor, no? Balik ngadto sa yuta, sa Juda, og panginabuhi dito, pinaagi sa imong pagpanagna, sakpan. Why? Nganong ningon siya, pauli dito. Og dito pag-prophesy. Aron, imo ni mong panginabuhi. Tungod kay sa Northern Kingdom, ang mga prophet ginaswildoan. Ako'y gaswildo nimo, nya mosulti kag makapasako nako. So puro nindot ang ilang madungog.
Unya ang una-una ni Amasaya, kining pagpangwalis kamatuoran, pangwarta. Gusto gani mong mangwarta, ayaw mong daladalas pulong sa Ginoo. Ayaw kamatuoran ang inyong iwali, dili ang pulong sa Ginoo mo inyong iwali. Pagwali mo kalinaw kanunay kadato. Pero kung sinugo ka sa Ginoo, nindot ang ipasulti o dili nindot ang isulti, isulti gyud. So nasakpan, in other words, sa Northern Kingdom, ani nga time, ang mga propeta dito, nanulti sila, nagprophesy sila, tungod sa kwarta. Muning nasabtan dayon ni Amasaya, nga lakaw dito sa inyuha pangwarta. Ayaw dire. Nagtuo siya nga ang pagprophecy, ang pagwali niya ni Amos, sama sa mga propeta sa North, nga nagwali tungod sa kwarta. Tanawa ang verse 12. Og si Amasayas mingon kang Amos, igo na propeta, balik ngadto sa inyong yuta sa Juda, og panginabuhi dito pinaagi sa nagna sa pagprophecy. Sa verse 13, ayaw na pagprophesy, pagpanagna dinhi sa Bethel, kay mao kini ang dapit nga musimba ang hari, og ania dinhi ang nasod ng templo. Gibadlong siya, ayaw dire. So dili sila malipayong mudawat sa mga pagtudlo o mga pagbadlong. And sa kaulahian, makaluluoy na laglag, nagkaguliyang ang nasod. Ngano man, wala man dawata ang sakit ng mga pagbadlong. Ngano ganing isog ang gipadala dito? Kay gahi na kayo sila. Nganong tagagawas ang gipadala? Kay di sila maminaw sa tagasulod. Prophet is not honored in his own town. In his own household. So gikan sa gawas. Gipili pag yutong di basta-bastang manulti, tungod kay gahi na dahi kaayo ni sila. Ang verse 14, si Amos mitubag. Tanawan ning tubag ni Amos. Ningon si Amos, dili ako propeta. Nga mudawat sa bayad o dili ako sakop sa pundok sa mga propeta. O sa iyang padayon nga pagsulti, ningon siya, magbalantay ako sa mga hayop o tig-atiman sa mga kahawing igira. Tanawa rin ni si Amos, no. Ayaw kong ingana pag-istorya, Brad. Kay actually, wa ko nangandoy mahimong magwalali, mahimong propeta. Magbalantay rako og hayop. Tig-atiman sa mga kahawing igira. Dili ni akong gusto. Ang Diyos mo'y nagtawag na ako. Kasagaran sa gusto sa tao, pangwarta. Pangwarta. Mo bitaw nga bisan adlaw sa pagsimba, di mo simba kay mangwarta. That is why giingnan, oy Brad, basig naguna-una kang pangwarta tuod ay ni. Hinumdumi ni Brad, dili ko prophet, wa ko nangandoy ani. Nagatiman kog mga kahoy sa igira, magbalantay kog mga karilo, giibot ko sa Ginoo dito, pada ko diri aning dapita. Namiligro akong kinabuhi kay kabalo ko aning dapita, patyunon ang nagwalis kamatuoran, muanhi ka ko og ako aron ning kaugalingon. Muanhi ka ko pangwarta ra ni. Sa verse 13, apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong pagkamagbalantay sa karniro, o gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan sa Israel. Verse 16, busa, pamati kamo sa isulti sa Ginoo. Gidid-an mo ako sa pagwali batok sa katawhan sa Israel o sa mga kaliwat ni Isaac. Tungod kay miingon kaman ania si Amasayas, ang Ginoo nag-ingon kanimo, ang imong asawa magbaligya sa iyang unod diha sa syudad, ug ang imong mga anak mga matay sa gubat. Lami ba ni nga wali? Ayo, lami ni? Kani mo asawa, pakiton ka, lain mo yung gamit anak. Kanay mo mga anak, mga matay. Nay magwalig ingani, malipay ka? Sakit, pero kay mao may tinuod. Ipasulti mangyod ang silot sa mga sala nga ilang ipanghimo. Napailain ningo siya mabahin-bahin ang imong yuta ug ihatag ngadto sa laing tawo ug ikaw mismo mamatay didto sa laing yuta. Tan-awa ra guni.
It means sulungon sila, ulipunon, bihagon, o dito mamatay. Sa dapit asa sila gidala. Ang katawhan sa Israel mabihag gayod ngadto sa laing nasod. Walay minor-minor mo istorya, no? Prangka kayo, no? The only prophet sa Bible nga kung magwali dili iagig sambingay, diretso gyud. Ikaw, patay. Imong mga anak, patay. Imong mga yuta, mulos. Kuyawa, no? Unya ikaw ra nag-inusara, tibuok nasod, gadumot nimo. Kabalo ka nga ang imong isulti, pwede dayon kang patyo nila, anak. Pero wa siya kahadlok. Gipadala siya dito. Unsay iyang business? Gitawag man siya shepherd. Kung muhisgot ganitag Bible times, ang shepherd kaniadto literal nga magbalantay sa karnero or hari or dakong negosyante. Shepherd na sila ang tawag, ana. Kaya kung dako kang negosyo, shepherd man ka, magbantay man kang negosyo. Kung bantay man ka sa imong nasod kung hari ka. Labaw sa tanan kung magbalantay ka sa karnero, shepherd ang tawag. Sulti gyud niya ang kamatuoran. Og unsay judgment nga gisulti niya? Verse 7 ta. 7 verse 7. Abot sa 8. Chapter 7 verse 7 hantod sa 8 nag-ingon, gipakita kanako sa Ginoo kining pananawon. Nakita ko siya nga nagtindog tupad sa usa ka parel og nagkupot sa iyang tunton. Nangutana siya kanako, Amos, unsa may imong nakita? Tunton, mitubag ako. Unya miingon siya, tanawa. Gigamitan kog tunton ang akong katawhan nga Israel og hiwi gayod sila. Dili na mausab ang akong hunahuna bahin sa pagsilot kanila. Nakaila ba mo aning tunton? Himan ni siya sa panday. Kanang magtukod og balay na ay metal nga murag talinis siya kay ingon na nagporma murag puso sa saging. Murag kasing nga metal. Naa siya ay nylon. Og ang nylon ihukot sa ibabaw, papunduhon dinhi ang katong metal, munay tunton. Nga kana dapat dili na siya mutabyog. So inigtan-aw ana sa tunton sa metal, kanang nay metal ito ubos. Ang nylon maoy tulid mo nay sundon. Dili tong imong gipabarog ditong haligi. So ningon si Lord, tan-awa ra gud ni Amos. Gigamitan nako og tunton ang akong katawhan. Nay uban ana kanang ang gamiton kay barley bell. Kato bitang murag siya ingon ana niya nay tubig nay bula. May tanawon kung tunton ingon siya, igamitan kog tunton. Nakita gyud akong hiwi sila. Og dili na mausab ang akong hunahuna, silutan gyud nako ning nasod. Wala siya'y break. Wala siya'y pugong-pugong samtang nagwali siya, samtang nagsulti siya. Og isog siya kaayong nagsulti. Tungod kay later on, sa unahan, later on. Sa unahan, paminaw. Sa unahan, imong masabtan, nga dili lang di ay kay taas og tingog og isog mo istorya si Amos. Prangka siya mo istorya, kundili ang iyang kasuko, emosyon sa Ginoo og dili ra kay iyahara. Hello? Pero dili sila ganahang maminaw. Because naanad sila nga ang isulti sa mga alagad gitawag og alagad sa Dios, nga mga piki nga mga alagad sa Ginoo. Pinalami, sugar coated nga mga wali. Munay ilang naandang paminawon, maunang mura sila gilaphawan og ininit.
Mura silag nabubuag, binukal na ininit. Sa dihang miabot ni si Amos og nagwali. Ang ilang kasing-kasing, wala na himong nagmalipayon nga nagdawat. Same thing sa mga Parisiyo. Ningon ang mga tinunan, Lord, wala ba kakabalo nga nangasuko ang mga Parisiyo sa imong gisulti? Nga naman, tungod kay ang kamatuoran, musamad nato og maoy hinungdan nga dili sabta magmalipayon nga maminaw og mudawat niini. Akong challenge sa katawhan dinhi sa Barangay Lourdes. Bisan pa siguro og sweldoan ko, ingnon ko ninyo og usban na imong winalihan pastor. Kanang diha. Bahala gyud ka. Wa man ko kabalo. Nga dako kog tingog, taas kog tingog, mura kog suko, musulti, prangka jud ko magwali. Wa jud ko kabalo nganong ako'y gipili, nganong gibutang ko dinis Ginoo. Munang ako lang yung himuon, buhaton na nako og unsay gisugo sa Ginoo. Akong mga pag-ampo nga ang katawhan dili sama sa mga Parisiyo og dili sama sa katawhan sa Northern Kingdom sa Israel. But kita sama kang David sa pagkadungog sa rebuke ni Nathan the prophet, sa pagbadlong ni Nathan, si David nihapa sa presensya sa Dios, naghilak, naghinulsol og midawat siya mga pagbadlong. Giandam pa niya iyang kagalingon, Lord, nakasala ko, dawaton nako og unsay silot. Hinaot ngayon ay ana ang atong pagdawat sa mga pulong sa Ginoo. Kay dili tanan malipayon nga nagdawat sa mga pagtudlo. Magampo ta. Ginoong Hesukristo, salamat kaayo sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa among mga nadungog karon. Daghan kayong mga panahon o Ginoo nga dili kami malipayon nga nagdawat sa imong mga pulong. Sa dihang maigo kami nagasukol ang among kasing-kasing. But salamat nining takna sa kagabion nga ikaw o Dios nagapaabot gayod sa imong mga mensahe. Nga ikaw gayod nagatudlo sa matag usa kanamo. Nga kinahanglang magmalinawon, magmalipayon og mudawat kami sa mga pagsamad sa among balatian sa panahon nga magtudluan, mabadlungan kami Ginoo. Nagaampo kami nga ang mga katawhan, ang imong mga magtutudlo, ang mga magwalali nga imong ipadala, dili usab maglipod-lipod. Sama kang Amos, dunay igo nga kaisog sa pagpadayag sa unsay mga tinuod. Dili sa tumong og kwarta, kundili ang tumong mao nga mosunod sa unsay sugo nimo o Ginoo. Lord, sama kang Amos, mapasanginlan nga ang iyahang gibuhat daw panginabuhi og pangwarta. But Lord, bisan pa man ni ana, magpadayon gihapon ang mga katawhan na magawali sa imong mga pulong o Dios. Salamat nga kaming tanan nga makapaminaw, makadungog. Dili sama sa katawhan sa panahon ni Esteban nga nagkagot sa ilang mga ngipon o nanampong sa ilang mga dunggan, human sila makadungog sa kamatuoran, gipatay nila si Esteban. Dili sama sa mga Parisiyo nga nangasuko pag-ayo, nga nainsulto sila pag-ayo sa pagkadungog nila sa imong gisulti o Ginoo. Dili sama sa Northern Kingdom nga gusto ra nga ang kanunay paminawon, mga nindot nga paminawon, dili ang mga pagtudlo o dili ang mga pagbadlo. Salamat Lord nga kaming tanan, tudluan mo nga magmalipayon sa matag pagtudlo o sa mga pagbadlong nga imong gihatag diri kanamo o Dios. Salamat sa imong mga mensahe karon. Salamat sa imong mga pagtudlo kanamo. Amo ning gidawat Lord, bisan na igo kami, masakitan kami, dawaton namo ni og tabangi kami nga ang among mga batasan og pagkinabuhi muliwat sa imong mga pulong, sa imong kinaiyag o Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat kayo o Dios. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, kitang tanan magaingon,
Amen and amen. Manindog ta mga igsoon.